Murag buang. Man, apa magani ko'y kanon diri o nga mais? Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Rose H, and for today's video kay quarantine na ako. And this is my first day of quarantine here in the Bukid, Lawaan, Danau City. Yes, now karon sa Lawaan, and shout out to Undo. Salamat kaayo sa pagpadayon diri sa imong payag. So nice kayo ang payag, guys. So nako karon, so wala siya diri. Nag-work man siguro. I don't know, basta kay nako karon diri sa iyang payag. And nice kaayo. And silingan rami sa akong mama na nga sa unahan. So pwede ra gid sila makakuan, pero 1 meter distance niya. Tabihan ba ako, no? So as in bawal na jud siya matalisikan ulaway, mga kuan ako, so bawal. Muna kinahanglan gid mag-separate gawas pa jud na pa jud bata nga gamay. So mas ano jud sa bata or sa mga kuan, mga oldies. So before ko nag-video ani, so kaganina marag sana rong orasa, mga alas 2 na corona alauna. So pag abot jud namo dari, as in pag abot na ako, naka-open na ang kini nga payag, then sulod na ko. And nagkatawa ko kay ngano pagani ko bago pagani ko dari, gipadaan ako sa akong mama og utan, kay nag-utan siya pulos kamunggay, butangan niya kalbahaka na. Pagtala na ako dahil sa magtabang kaisanan, kay nga no, waday paasini sa akong sister. So gibriefing na dadaan diri si mama, dili ko na paasinan or paasinanan niyo, gamay ra ko no kayo. Pagtilaw na ako dahil wadyo kala sa lasa. So igot ako ni suyop sa sabaw, kay murag gilain akong tiyan, murag kong kabuhi. So mga alas 10 naabot akong ate diri. So gikan siya sa Sabang, so naguna man ko niya kay di pwede magsakay sa motor, so nagsakay lang siya glain. So mao to pag ako siya diri mga 10, mga 11 siguro, nagkuanog kaon. Ay dili, sa wala pa din hapot pa jud. Naghatan pa jud ko ni mama og linaga kanang dukot ba nga gibabukalan. Kana kay favorite na nako, no. So nahurot na ako ang linaga. Pero human ako nagpamahaw gikan sa Sabang, ha. So pero nagkaon naghapon ko usa ka panaksa, nahurot na ako. Ang katong gulay wala ko nahurot sa bawro jud akong gisuyo ug ang katong ang kanon nga ilang gipadawa, wa sad matandog. So pagabot sa akong ate, nagluto akong ate. Mga 11, nagkatudo sa sila kaon diri. Muto nakapangutan ako, unsa naman sa ni kaon, na sa ni palikod naman sa ni. Wala ko kaon, busog ba kay ko, pero sagbusog ni kaon lang gihapon ko. Pinoy. Oo, yeah. So bawal ko si Moto, no. So muna na ako diri sa bukid. Pero tinud gisingot ra gihapon ko, kanang naka-feel gihapon ko kalimuot. So ikon ko nag-CR kaganina. Feel ko kalimuot mo to, nagkuan ko, nag-iris ko, and I feel like alimuot gid siya. Pero ara ano ra kog tubig kanang himasa ako gamay para ko kay sayang ang tubig mo gud diri kay mineral mo na adiri, so ang para pahugas kay ara sa gawas. Hantod ang CR kay naa sa gawas, so balikar ako ra ang magamit sa CR. Sila kay sa banwal lang sa silang CR. Kaya naman sila celebrity, ni Ari ang celebrity. Oo. So, for today's video, this is Rose H. Don't forget to like and subscribe. Ma! Nara ko dire. Nara ko dire. Natabunan din sa good. Ma, tara ko, ma, oh. Salamat.
ngadto. Kaya ang paso naglaag. Laon video bati kitagnaw. Hi guys. Sarang he. Dara oh. Bye-bye. Ilang salida kay di naman ang salida mag kuan ra mag-itom. Naguba ilang TV. Dili man ka nang salida na ganina. Ikaw nang bungkag diha. Wala eh. Muinit ba kuno kag tubig ingon si mama kay ipadalan ko na tong gatas diri. Basing ganan ka mainit ba ikaw ra yang pabuton. Hi guys! Good afternoon. It's my first day of quarantine. So na ako sa payag ni Ondo sa akong sitingan. Akong mama na sila nga to. Side. Dami lagi pa iti atin ako guys. Ipalitan sa kunyang prutas na nani ba? Sigarilyas. Ang ano eh? Ano ba? Sigarilyas? Ano ba? Sigarilyas ang wala. Ipalitan ko mangga. Palitan ko nag-iat-iat na nagtukayo. Ano siyang orange. Orange ko, ganyan siya rin. Tapos, atong sa mga rice. Tapos, palitan ko yung one pack na. Tapos, refill na ko. Ano na. Kaya, dito manigikan nila. Tapos, lang yato dahil. So, ito na natin sila. Silaw ko na papadaghan. Ikan ko ang tulog guys, lamig ang tulog dali kay bugnaw dito kay estrano. Malig ng aircon. Actually, akong decide sa una magpalay jud ko unta dito mag boarding house. Ang room niya. So, yun na, decide. Bawal man ko singoton. So, una nga, na-decide ko kung ari na lang dyan sa bukid kay nung hindi man lang kuanday, di mo dyan kasi singoton dali day kay bugnaw. Na, Sige lagi kog kaon. Ngano maginom akong tambal? Katudang linaga di ay. Man apa magani ko'y kanon diri o nga mais? Napa mo ko'y kanon diri nga mais? Sige kog kaon. Ha? Yay, mag-soft drinks ko no. Ma! Oh, Nganong mura manig naligo sa asin? ha? Nganong mura manig naligo sa asin? Parati ka lang yung sunagay. Oh.
Buntag asin guys na. At babaw. Kagani nga, gipakaon ko og ukan pa rin tabaanga, wala asin. Karon sad, napuno sa asin. Naglibog na ko guys. Ma! Ayaw na lang kog hatdi og kanon unya ha? Nalay ko dahan kanon katong gihatdan ko nimo gutan. Higop ra ko sa sabaw. Tabang kay tanan. Parat ka yung sudaan. Busog ko. Sugsad ko. Napo kaisda ko nahurot. Ha? Napo kaisda. Nag-isda day mo? Pinrito? Yung ulan ba eh? Yang ano man tong parat ka ito? Yung ulan to na mag-asin. Ami. Parat gay kay hastang suka ko din parat. Sige na kong tuslog. Mukhaan kan ninon. Naada ay. Watermelon? Watermelon. Ha? Panambaktin ba? Kinsa man na? Ate Christy. Sure ay. Wamati ka na paluran. Mabitaw ko ni mo na paludan. Para unta ko matug. Nga ba matug? Ali na sa sahog. Na maihi. Guys. Ma. Asa ko moagi ma aris kilid. Naraman ko oy. What is your toyo? Ala, perting pangita ni mama nimo. Ano nakakita mo kisa? Nag-audition siya. Yeah? Kita niya kayo, audition mo sa stisa. Hi ma. Lagi siya buang. Vlog. Ayun ka. Pwede naman ka magtawag ni Saini Ungad. Di lang ka pahatod. Buwa ka gutom. Ate. Ngalimuot noon nga nalibang ko. Ngalimuot noon nga nalibang ko. Ma? Kung na kailangan pang ilihim, sasaktan lang ako sa aking pag-isa. Hinahanap ka, di ko kailangan ng kayamanan. Hindi na yung pagkarante.
Oh. Tanaw na tayo magtambag. Pero natin. Uy! Mana. Mana ko ginom. Ang tala. Na oy ginana kong nalagi ni kanon. Ang ako ding bahaw diri. Kahumot sa Teresa. Ako ko'y bahaw, guys. Kanday ko ning nag-upa ko nagmata, guys. Grabe na akong tuluga. Nya, unsa na orasa? 4:31 na natugo mo. Alas 2 kuro ko natulog. Nya, gihatan pa dyan ko pan. Napagawas na ako na naipandari. Batin ko ubaw-bahaw. Aw, si parang. Gihatan kong bayan. Mukhaon na sad ko, pero unya na lang guro ko mukhaon. Busog pa man ko. Naglaway na sad ko day. Tagbuntis ani, hindi ako nakitagtiyan. Sa imong fruits. Napakay fruits. Naa, Sa imong fruits. ano man? Ang bakag melon. Mukhaon, ay, huwag naa. Taga-anti ka ha. Pagkaon na din ha. Sa'yo pa kaayo Kaon na lang kay dadaan ka na mo kukupritsin. Saan man ang kukupritsil? Ay! Oh my God! Murag buang. Adik. Pilihan na si Agikan na siya dari, guys. Oh. Yung pakuan. Ha? Yung pakuan. Pakwan ba? Ako na ito. Ingon ko kupritsil. Inya pa may magluto. Ha? Inya pa may magluto. Churoy. Like, ay, ayaw magari! Nga naman? Wala, kagwapa niya. Kita-kita yung legs. Nag-chat lang ko nga. Kumusta na kano ka doon? Yung si mama. Yung tawag. Tapos sila dito ng istoryahan. Okay na ko. Okay naman ko to. Churoy. Kaya putol-putol man, kita-kita sa siyang legs, Sayaw ka diha. Hindi ka ba? Prington niya ako. Nag-jacket mga ikuderi niya. Ako nang gihubo. Ayaw po. Ara daw, paglingkod-lingkod kayo na. Nang lapos mo din hangin diri,
Limot ay dasod. Dagan ko ugasanan ay. Ba, ibutan na dress gawas o pugasin sa inyo. Sure ay. Pwede raman na imong kuanan. Ikaw ra gubugas anak ka. Okay raman ang hugasan sa inyo ay. Dili lang kuanon, dili ra pulihan og kaon ba. After 2 weeks naman sad okay na. Ha? After 2 weeks. 2 weeks. Ikaw may nabut-but 2 weeks oy. Unsa na instruction sa doktor nimo? Oo, ito gingon nga to no, pero 1 month pa ko pwede mo balik siguro sa trabaho. Kaya wala pa man kumara. Oy, 1 month, kaman nimo 1 month quarantine. Balik ka na, pa-schedule ka para katong ingana, katong diri o, sa dugo diri. Para ato ka ni Doc Winila. 26 man ko babalikon, wala sa may abot og ko ano 1 month. Kasi may ingon mo 26. Lagi to Dr. Juanila 26 sa June. Ah, na, balik ka. 26 sa June. Ako, mo pa kayo pagsugod na to sa June? Okay ra ka? Ha? Ha? O, nagtabi eh. Nagtabi sad mi, oy. Mama ko nagkiskis niya. Ina lang, babay. Video call silang Ivan. Kumusta man ka? Kira ko tigit, pakita din siyang Ivan sa iyang kunder. Ay, kasakit! Kaya naman naman! Andiyan, oh! Ay, ko na din, ayun na din. Nagka lang ka. Da, pagi una ka. Oh. Ma, hindi na kumahadlok anak, ma. Hala, Natural. ngiga di na mahadlok ma. Hindi na kumahadlok, ingana. Di na mahadlok nimo ma. Madlok yapon ko, oy, pero ingana sit di na kumahadlok, oy, mama ko. Ako mama. Nagkuan, nabunsa. Uli. Bye, Perot. Bye, pauli na kang mama oh, nagngisi. Ito na ko, ay. Uli. Hala, pauli na daw. Magsika lagi gat, ikaw man lagi magsika na liya, agad sa ako na, ikinan ko mo nga. Ano sa hindi mo pa ko anak, kay sili. Ikaw rin lagi sili. Hindi naman malili, nagsasahay may silang kang nurse, pero di sila magdoon, mag-ana lang nila. Ang di bawalan sa doktor no, kanang mag-ana-anak mo, mag-kiss mo, malagputan ka siyang laway, magulit ka siyang mga kinaan. Wala nagmungo. Pero mag-aat lang ka, ari ka diri niya. Si Inday ato sa pagtahan ka. Okay ra tayo mag-istingahan. Dali, Ikaw hinuon, mura mo ng pagmadlok sa mga anak. hadlok ba oy nga, si Bani mo sabi mga ila, pagkatapos ko ba? Ayaw lang ka mo. Ang ganda ng buhay, pa-TV-TV lang. Awa ako nagpa-TV. You're in love with me. Unsa man na? Tagak yun. Uy, nangatagak man lagi na. Ligid ang duha. Salamat. Another blessings na sad. Coco pretzel. Thank you. Nagco-coco pretzel sila. Mas kaya nasod silang otok. Guys. Grabe ang kaon dali. Nako dali sa bukid. Grabe ang kaon. May kahiyos-hiyos akong tiyan. Sige na lang.
Sige ba ako ilong? Ha? Sige ba ako inom ma? Sige may kong pangingi. Antag ugma mo na ni ha? Nagkaroon ra ni. First day of quarantine, dagan kay unlimited kaon. Inig 3 days ani kaupat ikalima ana tay makaon ani guys. Hi guys, good night. See you tomorrow.